Ano yung sita? Lagi ba, sa tahan ng umigo. Ikaw rin yung nakanin diri ba? Pero ay, kablaka ko. Birthday mo na ko karon. Ay, taga, nay mo labay karon. Itong gatong. Magaling kang kupal ka. Mga dayo man undili. Itong kasuot kay Sudri. Birthday pinako. Singan niya kung tinood na lang yung istorya, mang. Munta tayo. Tuan. Munta tayo. Uy, ay tayo. Ay, pusoy, ay tayo, pusoy. Aman. Bro? Wala mag-uong, nagbayot. Yawa, bayot siguro. Hindi na bayot eh. Lalaki na. Bayot eh. Laki lagi. Hinga ba nila lugar ba? Maragapay gamit na. Tapos na. Bro? Ano na? Nasam. Duduk. Uy! Alisa. Pandai kahit dari deh. Nak kuwi kahit dari. Oh, bos, sudah bos. Kan bos. Kabalo ba ka? Saan sa bos? Na-birthday na ko karon? Ay, wala na. Bos, di atas pa bos. Kaya bos. Ingot sa driver. Ingot sa kay Itawag ka dire. Kay birthday na ko. Ay, bos. Ginagawa mo. Ikaw man una ni dabay dire. Ikaw una kitawag. Salamat ya bos, salamat bos. Ito mo bos, salamat ya. Opo nila ikaw una gitawag. Muna ipisyak ka kay. Ikaw po una nato. Papaytog isa ka na record. Ha? Ay, ito na ka. Dili. Dili mo bos, wala na ibang tapos kay kanang diara mo sa atiyat naman to bos kay baon lang yapon ko bos ba. Gusto mo god. Ila pwede. Kailangan sa ko wala. Wala lagi bos, yagir gali ko bos. Saan mali? Saan mali ako niyo? Bayot lagi na buti soy. Kanang ko na kung ako bayot ko na. Magandang dilag, puso ko yung Lagi na bayot lagi. Di lagi. Isog kay istorya. Bayot. Ay, kung sana bayot lang. Oh, tawa. Ay, di sa bayot pa. Yan sana, soy. Di lagi isog kay na kay di na bayot lagi. Bahala ka na. 2 hours later. Soy. Saman. Wala, yan naman siya mo. Ma'am de, kung lain tinanawan. Bayot na lagi. Dili lagi na bayot. Bayot lagi na. Oh. Dili lagi na bayot lagi kay mamaor ako ng bisita. Bayot, bahala ka. Basta kay ginanda ka. Basta di na bayot. Bos, asan niyo si Anthony bos? Susi, ano mo soy? Iyar do. CR? Nandito. Pwede ka uban? Uban? Master Sam, pa ako na yung ubanan na. Ano lagi, bayi dito sa akin, dito akong duda yung bayi dito. Kagas na magpaba sa siyar yawa. Sapa din na ba? Ato na ako dito, sugar ako. Alay, dire. CR naman ka. Oh, dahan-dahan, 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 oh, dahan-dahan, dahan-dahan. nahulog na, di ko na malayan. Aking hanap na kita, nang hindi sinasadya. Bigla na lang, di ko na malayan. Pag naaalala ka, tila natutuwa. Ginagawa mo.
Siyar? Siyaro. Bayot lagi yun. Bayot yun. Ang bayot yun. Nani mo, May? Boss, saan mo ito, boss? Murag, nagduda na yun to ba? Saan boss? Ba't lang? Sige, dudahan na to, boss. Bayot ka. Bayat? Bayat? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero hindi napapan napapanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako. Please like, subscribe, share, and click the notification bell. Crazy by Saya. Salamat sa pagtanaw sa mong video. Og! Don't forget, subscribe and like and share mga kapobre. Og! Shout out sa mga kauban, sa Poor Guys PH nga wala dare pero sige lang, nagbisi man sila silang kuhan. Og na nagpa-shout out ako sa atong mga nag-comment si Bitoy, silingan mo na si Bitoy. Shout out Bitoy. Shout out. Salamat sa pagsuporta. Salamat sa pagsuporta. Og subscribe niyo. Salamat kayo. Og dire taman mga Crazy by Saya. salamat kayo. Bye.